gawas ako. Kayang i. Oh, kayang i. Kaya? Kaya. Hawa lagi ka ba? Kanta ko ron, migaw man. Ano ba namoro yung mga barkada dito? Pre. Kamu. Uy, kuan ba? Yaw, formal mo eh. Bisita unta kung kuan ba Charmina ba? Bangi ko be. Saan na yung formal mo nga? Kuya mo kaya makasuot? Ay, napagigayagad. Ha, kay mo, kabalo ba ka nga morning uso sa ano sa 1942 pa mga tao? Sus, Na, di ka mo to, tarawa. Panid yung kwintas. Panid, ina. Kani mo ni kwintas sa ona ni Adan. Kani? Oh, isugot ba siyang iba? Grabe mo na yung kisutsuot mo. Mo na yung anting-anting mo? Mo ni nagadagahom na kun uno ka day. Di ba basta-basta? Karon ni pangharanan ako ni Charmina, sigurado jud ko 100% sugton jud ko niya. Mo ba? Sus, forma pa lang ni mo daan mo na siniguro yun. O kita mayab-an ko rinula ni mo na dirig igo kita ani yun. Binuan. Ano yo? Kasali ka nagkwintas? Sige, bantay. Unsa may katahon na to? Kuan ka. Unsa man na siya katungkuan? Unsa man na? Kinanglang Nakailan na mga nasa una? kailan may nasa una? Kanya- Kinanglang nga malumanay gyud atong kuan. Saya karon mamisita ka. Mangharana ka. Haran na ditso. Sa ato pa kailan mo na sa una nya dugay na mo magkita kani ang katahon na to. Sige daw. Bro. Gusto ka aking mahal. Kana. Oh, ana. Anong bagay ka Ha? na ba? Okay na. Daw intro na intro Oh. itong mga plucking mo daw. Kumusta ka aking mahal? Walking Charmina. Ay, ito sa kuan kay basig ma kuan. Dili lagi Ah, na bahala. sige. Kwintas sa nila. Lal ka. O, bata na kwintas mo ha. Basig. Lagi. Tay, pag-prepare na tira ba? Siyempre, pero nag-tiktok ko, turbuhan ni mo, Berto, oy. Pag-prepare kayo nira no, kaya na yung mamisita sa imuha, si Kuan, si Buknoy. Kasi mamisita ka dama, katupurma dong. Nag-andam na itong suoto na, pag-andam na po dira, pag-ilis dira para maka-andam ta. Pero di ta maulawan ba? Yati. Ano mag-ilis-ilis naman ko, kato, ilis-ilisan ako, dagway ato. Mura na dito, mamasa. Para formal kayo na ba na yung mamisita nga di formal. Paano mamisita? Emotion akong di ganahan ba? Dili, manggod ilway tao, manggod siya, nya dalaga ka. Mao manggod na usor na. Karuod sa dalaga, uy. Sabi ko, kisa may kauban niya na pod. Katuyang mga barkada. Sa muka, uy. Siguro ka pa niya. Ay, kabala ka lagi. Tarong ba? Sure jud ka na. Na ayo ka. Na, Piyansa. yes diro ha. Sige, tali. Dire la. Dito Sige. sa liportahan. Gani, analisa po dito tas luyo mag kuan. Pero pag ninyo mo kayo. Ha? Anak kasi dito pita. Dali ko pita. Pakilid lang ko. Sige. Sige. Ano ka ta? Carmina! Ganas na! Para sa muka, ganahan. Ato ba nga? Aking mahal. Ay, abang ka pa. Uy. Ako ang intro. Dugo ang costume. Nakuyawag forma na yan na, ay. Kumusta? Ulat na ulat. Hindi ko tingnan yung pagtubangan ako. Akwintas ba? Tanaw. Sana ay nasa mabuti ka. Nag-import din na siya. Karoon lang ka. Ako'y wag mong intindihin. Tanong ang kita, aksyon! Oh, saan? Naman ng itlog manok sa taas, Bard. Karaos di... Di ko manglakaw. Uy! Ito naman naglabay lagi. Nasa sulod ba? Sa sulod lagi. Wala, may tao pa. Sila ni mga... Tanawa lagi. Baka na imong suot mo yung nakikuan ba? Dagon lang kunin ako. Papabuinas mo kunin ba? Balik lagi. Gawsa na. O aking Charmina. Okay ba? Balihog gawsa ko. Tanawa ang akong gugma. Di mo matagam. Misita mo, Dria? Ha? May pa'y maligo ka. Bawag ang suot na pa ihi. Madala siyang lula. Tingin, bakal ka. Ha? Di mo matagaw? Usa man ipanayin ta. Bawa kan sa ni pre. Unya, unsa ba na? Friend jam ka. Andi. Pas ila trabahoan. Anso. Ay nula na ba? Dugay na kain na. Paglakaw na mo, paglakaw na mo. Di mo sugot, di mo sugot. Banakan ako. Ikaw ka balakan ako. O Charmina. Bisa kang ihi,
akong ikaya para sa imuha. Palihog ko, gawas ako. Ah, kayang ihi. Oh, kayang ihi. Ha, kaya? Kaya. Hawa lagi ka, parang wala ito ba? Silbi na, uy! Mura naglana.